Ipalita lagi bugas. Ay, kanay mo palitay bugas pre. Ug mudaog ni. Unyang hapon nang uli nako, sigurado magdubli na. Domingo na. Kung kondisyon manok. Tarik ang kay exam ro dito sa may sikatuna. Na may tukis ron de. Ato na kuan kay. Baka kondisyon na. Sa buwan kondisyon ako ning manok. Ano pa kayo? Kondisyon kayo? Siguradong kwarta ron. Kaong patagbiha ganina guli. Wapo na kayo. Ready na sa exam. Ako. Saan ko ni ginagmay lang kay. Tayo puhunan. Liulingaw rin nga to ginagmay lang. Wapo kayo. Manukaw. Liwat sa iya. Wapo. Damn! Piso katsilaon. Ito ko. A few moments later. Pitong gusto pare kay basig na ati kwarta mo abay to. Paabiyon ko to para magkwarta po to kay sure bo mong mudaog ning manukan eh. Nagakuha mo kog dagon. What? Nakadakop kog hanulukay ato gikuha nang gikog. Ya mo to akong dagon gabong dagon ato pataba na to nagtaod stare. Papustaon na ito kay aron makadaog po itong kumpare at mga pito na rin. Meanwhile, Pre! Ay! Ay sa, kamusta? Nagutang yan mo. Ano ka? Saan ka? Di ka ang pusta yung manok. Anto ko, sikato na ron, manari ko. What? Eh, kwarta rin. Palit, bugas eh. Ay, problema, magka nga. Siguradong daog ni. Ako pughasad to, ako lang ikog. Ito dir, gabong itong dago na to. Ito daog ni. Di ka mahayan. Ipalita lagi bugas. Ay, kanay mo palitay bugas pre. Ug mudaog ni. Unyang hapon nang uli nako, sigurado magdubli na. Ay, kabalaka na. Bantay ka ha? Lagi. Ay, sa kang na ay dagol surbol na kay nakidagon nako ha. Pre, kwarta na pre. Mga Mendoza na. Bantay mo. Hindi. Yabo ko. Oh, Ay, bantay. kanay mo 1,200 niya. Dubli na mahimo ning 2004. Ako na ikapaliguro nimo. Palit sa badyo na bugas. Yabo ko bugas. Lagi unya ay unya hapon naguli nako. Kaning kwartahan magdubli ni. Bantay mo. Daog lagi ni. Yabo ko bugas na. Ay kabalaka kan yung bugas. Imbis imuhang kinaon kamya unyang gabi ganador na. nice. Karuha, bitanaw niya pre. Matay binuha. Ay. Gisalig na ko noon sa mga. Karuha na. Basta 15 niya. Karuha, tek. 1,200 ni. Nakadungog kasi gingon siya mga mo, tek. Hupi. Para palit bukas sa Kabalaka kay Bantay ka, tek. nagatuhan dagon. Sureball niya tong dagon unya. Ay kabalaka. Kaya naras ako. Sige. Kay buntuhan ko basig. Kaya ko, tek, be. Dugay tang taparan na ni. Tara. Ano bro? One eternity later. Itang di malasa. Wa jud ka tuyo akong manok. Sabi to kung dagong yung nakuha ganina wa man magsilbi. Sao man ako sa pare pag kuha ni pare ani ron. Paliter ba itong bugas yan? Ano ron? Sao man na pa? Bahala na. Ako sa inyo. Pre! Pre, kabuto, pre. Oy, kumusta man? Kaya pre, wa jud ko tuyo pre. No! Wa jud ko tuyo pre, matay di malasa yung pre. Wala palit bukas na. Lagi pre, na problema na pre. Nasa ako pre, kasi ako pre. Bukas na, pre. Na.